Praise the Lord. Dalaygon ang Dios mga igsoon og aniya nausab kita sa ika-51 nga bahin sa adlaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ug ako mong giagda sa pagpaminaw, pagbasa sa pulong sa Dios sa binisaya. Ug padayon natong basahon ang libro sa Leviticus kapitulo 9 bersikulo 7 hangtod sa kapitulo 10 bersikulo 20. Niingon dinhi, ug miingon si Moises kang Aaron, "Tungkol ka sa halaran ug buhaton mo ang imong halad tungod sa sala ug imong halad nga sinunog, ug buhaton mo ang pagtabon alang sa imong sala ug alang sa sala sa katawhan. Buhaton mo usab ang halad sa katawhan ug buhaton mo ang pagtabon sa sala alang kanila ingon sa gisugo ni Jehova. Busa si Aaron miduol sa halaran ug ipatay niya ang iyang natingbaka nga laki nga halad tungod sa sala sa iyang kaugalingon, ug ang dugo gidala sa mga anak nga lalaki ni Aaron ngadto sa kaniya, ug iyang gituslob ang iyang tudlo sa dugo ug gibutang niya sa ibabaw sa mga sungay sa halaran, ug gihuwad niya ang uban nga dugo diha sa tungtunganan sa halaran. Apan ang tambok ug ang amimislon ug ang habol-habol nga gikan sa atay sa halad tungod sa sala, iyang gisunog kini sa ibabaw sa halaran tungod sa gisugo ni Jehova kang Moises. Ug ang unod ug ang panit iyang gisunog sa kalayo didto sa gawas sa kampo. Ug gipatay niya ang halad nga sinunog ug ang dugo gitunol niya sa mga anak nga lalaki ni Aaron ug iyang gisablig paglibot sa ibabaw sa halaran. Ug ilang gitunol kaniya ang halad nga sinunog sa tinag sa kahiwa ug ang ulo ug iyang gisunog kini sa ibabaw sa halaran. Ug iyang gihugasan ang mga pinai ug ang mga paa ug gisunog kini tungod sa halad nga sinunog sa ibabaw sa halaran. Ug gihalad niya ang halad sa katawhan ug gikuha niya ang laki nga kandi nga mao ang sa halad tungod sa sala sa katawhan ug gipatay kini ingon sa nahauna. Ug gihalad niya ang halad nga sinunog ug gihalad niya sumala sa tulumanon. Ug iyang gihalad ang halad nga kalanon ug mihakop siya gikan niini ug gisunog niya kini sa ibabaw sa halaran labot pa sa halad nga sinunog sa buntag. Ipatay usab niya ang baka nga laki ug ang karnero nga laki sa mga halad sa pakigdait nga mao ang sa katawhan, ug ang dugo gitunol kaniya sa mga anak nga lalaki ni Aaron nga iyang gisablig palibot sa ibabaw sa halaran, ug ang mga tambok sa baka ug sa laking karnero, ang ikog nga matambok ug kadtong nangatabon sa mga sulod sa ginhawaan ug ang mga amimislon ug ang habol-habol sa atay. Ug gibutang nila ang mga tambok sa ibabaw sa mga dughan ug iyang gisunog ang mga tambok sa ibabaw sa halaran. Apan ang mga dughan uban ang paa nga tuo gitabyog kini ni Aaron ingon nga halad nga tinabyog sa atubangan ni Jehova, ingon sa gisugo ni Jehova kang Moises. Ug gibayaw ni Aaron ang iyang mga kamot dapit sa katawhan ug iyang gipanalanginan sila, ug mikanaog siya human sa paghalad sa halad tungod sa sala ug sa halad nga sinunog ug sa mga halad sa pakigdait. Ug misulod si Moises ug si Aaron sa balong-balong nga pagkatiguman ug nanggula sila ug gipanalanginan ang katawhan. Ug ang himaya ni Jehova nagpakita sa tibuok nga katawhan. Ug migula ang kalayo gikan sa atubangan ni Jehova ug giut-ot ang halad nga sinunog ug ang mga tambok sa ibabaw sa halaran. Ug sa pagtan-aw niini sa tibuok nga katawhan nanagdaig sila ug naghapa sila. Praise the Lord. So padayon ta sa kapitulo 10, bersikulo 1 hangtod sa 20. Actually, tibuok bersikulo 10 sa tibuok kapitulo 10 sa libro sa Levitico atong basahon. Nag-ingon dinhi, ug ang mga anak nga lalaki ni Aaron si Nadab ug si Abihu
ang tagsatag sa kanila mikuha sa iyang insensaryo ug gibutangan nila og kalayo kini ug ang ibabaw niini at gibutangan nila og insenso ug na naghalad sila sa atubangan ni Jehova sa lain nga kalayo nga wala gayud niya ikasugo kanila. So kani nagtuman-tuman ang duha ka anak ni Aaron, si Nadab ug si Abiyo. Nag-ingon dinhi nga nagkuha sila og lain nga kalayo, kalayo nga wala gayud isugo sa Dios kanila. Sa unsay nahitabo, ugmay migula nga kalayo gikan sa atubangan ni Jehova nga milamoy kanila ug nangamatay sila sa atubangan ni Jehova. So muni mga igsoon ang kung magtuman-tuman ta sa atong gusto nga dili kabubuton sa Dios, ang mahitabo mapahamak ta. Una nga dili ta basta-basta magbuhat sa mga butang nga dili kabubuton sa Dios aron dili ta mga pahamak. Nag-ingon dinhi unya miingon si Moises kang Aaron, "Kini mao ang gisulti ni Jehova nga nagaingon, pagabalaanon ako diha kanila sa mga moduol kanako ug sa atubangan sa tibuok nga katawhan paghimayaon ako ug si Aaron mihilom." Praise the Lord. So inyo si Aaron naghilom tungod kay nahibalo siya kung unsa ka ang matinud-anon ang Dios, kagamhanan ang Dios. Nga ang Dios dili dili liko o hindi magkamali ang Dios, ug ang Dios is righteous. So nag-ingon dinhi ug nagtawag si Moises kang Misael ug kang Elzaphan nga mga anak nga lalaki ni Urshel nga uyuan ni Aaron ug miingon kanila, "Dumuol kamo ug dad-on ninyo ang inyong mga igsoon gikan sa atubangan sa dapit nga balaang puloy-anan ngadto sa gawas sa kampo." Busa sila mingduol ug gidala sila uban ang ilang mga sinina ngadto sa gawas sa kampo, ingon sa giingon ni Moises. So may ni mga igsoon tan-aw si Aaron, nasayod siya nga nakasala ang iyang mga anak busa wala siya nagreklamo. So mga igsoon mo ni atong kinahanglan matun-an nga kung makasala ta dili kay kita pay hawd, kita pa'y nakasala, kita pa'y isog. Tanawa si Aaron nasayod siya nga nakasala iyang mga anak, naghilom siya, wala siya nangatarungan, wala siya nasuko nganong gipatay sa Dios ang iyang mga anak tungod kay nag-ingon si Moises, di ba nagyan ang Ginoo nga balaanon siya sa atubangan sa katawhan, nga dili magtuman-tuman sa mga butang nga wala niya isugo. So busa si Aaron naghilom, muna mga igsoon ang tawo nga dunay respeto, dunay kahadlok sa Dios, dunay paghigugma sa Dios, dunay trust, dunay pag ah, iyang nay pagtugyan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ingon dinhi ug si Moises miingon kang Aaron ug kang Eleazar ug kang Itamar nga iyang mga anak nga lalaki, dili ninyo pagpadunghayon ang mga buhok sa inyong mga ulo, dili usab ninyo paghision ang inyong mga biste aron kamo dili mamatay, aron dili usab moabot ang kaligutkot sa ibabaw sa tibuok nga katilingban, apan ang mga igsoon ang tibuok nga balay sa Israel managbakho sa sunog nga gibuhat ni Jehova. Ug dili manggula sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman aron kamo dili mamatay kay ang lana nga igdidihog ni Jehova anaa sa ibabaw kaninyo. Ug sila na nagbuhat sumala sa pulong ni Moises ug si Jehova misulti kang Aaron nga nagkaingon. Praise the Lord. Sa giingon sa Dios kang Aaron, ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki uban kanimo dili kamo manag-inom og bino bisan ilimnon nga maisog kung kamo magasulod sa balong-balong nga pagatiguman aron kamo dili mamatay. Kini usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan.
ug aron maila ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo, ug aron tudloan ninyo ang mga anak sa Israel sa tanang kabalauran nga giingon kanila ni Jehova pinaagi kang Moises. Ug si Moises miingon kang Aaron ug kang Eleazar ug kang Itamar nga mga anak niya nga lalaki nga nahabilin, kumuha kamo og halad nga kalan-on nga nahabilin sa mga halad nga gisunog kang Jehova, ug kini kan-on ninyo nga walay lebadura sa duol sa halaran, kay kini mao ang butang nga labing balaan. Praise the Lord. Ug kini pagkakan-on ninyo sulod sa dapit nga balaan, kay kini mao ang imong bahin ug ang bahin sa imong mga anak nga lalaki gikan sa mga halad nga sinunog alang kang Jehova. Kay mao kini ang gisugo kanako, ug magakaon kamo sa dughan, sa kinatabyog ug sa paang nga ginabayaw diha sa usa ka dapit nga mahinlo, ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki, ug ang imong mga anak nga babaye uban kanimo, kay sila gihatag ingon nga imong bahin, ug ila sa imong mga anak nga lalaki gikan sa mga halad sa pakigdait sa mga anak sa Israel. Pagadad-on nila ang paa nga pagabayawon ug ang dughan nga pagatabyugon uban sa mga halad sa mga tambok nga hinimo pinaagi sa kalayo, kay pagatabyugon siya ingon nga halad nga pagatabyugon sa atubangan ni Jehova, kay kini mahimo nga imong bahin sa walay katapusan ug ila sa imong mga anak nga lalaki uban kanimo, ingon sa gisugo ni Jehova. Ug sa makugihon gayud nangayo si Moises og kanding sa halad tungod sa sala ug ania karon kini nasunog ug nasuko si Moises batok kang Eleazar ug batok kang Itamar, mga anak nga lalaki ni Aaron nga nanghibilin nga nagaingon, "Ngano nga wala man ninyo kan-a ang halad tungod sa sala diha sa sulod sa balaang puloy-anan, sa nakita ninyo nga kini mao ang labing balaan, ug iyang gihatag kini kaninyo aron sa pagdala sa pagkadautan sa katilingban aron sa pagtabon sa sala alang kanila sa atubangan ni Jehova. Ania karon ang dugo niini wala isulod sa balaang puloy-anan, katungdanan gayud ninyo nga kan-on ninyo unta didto sa sulod sa balaang puloy-anan, ingon sa akong gisugo." Ug misulti si Aaron kang Moises, ania karon nga naghalad sila sa ilang halad tungod sa sala ug sa ilang halad nga sinunog sa atubangan ni Jehova, apan nahitabo kanako kining mga butanga. Pusa kung nakakaunta-unta ako karon sa halad tungod sa sala, pagadawaton ba kini ni Jehova? Ug sa pagkadungog ni Moises niini nakapahimuot kini sa iyang mga mata. Praise the Lord. Praise God. So, moadto ta mga igsoon nga mga gala sa libro sa Marcos sa bag-ong tugon. Okey. Okay, Marcos kapitulo 4 bersikulo 26, sugod ta sa 26 hangtod sa kapitulo 5 bersikulo 20, nag-ingon dinhi, ug siya miingon ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon, "Ang gingharian sa Dios sama sa usa ka tawo nga magasabod og binhi diha sa yuta, ug unya matulog siya sa gabii ug mobangon sa adlaw, ug ang binhi mogitib ug motubo sa paagi nga dili niya mahibaluan. Ang yuta pinaagi sa kaugalingon niini nagahatag og abot, ang nahauna mao ang dahon, unya ang uhay, ug unya ang bus-ok nga lugas sa uhay. Apan inig kahinog na sa uhay diha-diha iyang gamiton ang galab kay ang ping-ani nahiabot na."
ug siya miingon, "Sa unsa ba ikapanig-ingon nato ang gingharian sa Dios, o unsa bang sambingaya ang atong gamiton alang niini? Kini samag liso sa mostasa nga sa pagpugas niini sa yuta, kini mao ang labing gamay sa tanang mga liso dinhi sa yuta. Apan sa ikapugas na, kini motubo ug mahimong labing dako sa tanang mga tanom nga utanon, ug manglipang ang dagkong mga sanga niini nga tungod niana ang mga langgam sa kalangitan makahimo sa ilang batuganan diha sa iyang landong. Ug pinaagi sa daghang mga sambingay nga sama niini, ang pulong gisulti ni Jesus ngadto kanila sumala sa ilang katakos sa pagsabot niini. Ug siya wala magsulti kanila nga dili pinaaging sambingay, apan sa tago gisaysay niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingong mga tinun-an. Praise God. So, mga igsoon, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo was mga sikreto sa tago, dunay mga kaalam ang mga pinili sa Dios. So, kung duna kung duna tay, gihatag sa Ginoo nga kaalam, gusto nato maging maalamon gikan sa Ginoo, ug mga igsoon moduol ta sa Ginoo uban ang atong pagpaubos nga atong i-surrender ang atong mga kinabuhi sa Ginoo ug atong tumanon ang pulong sa Dios. Kung dili nato kaya, dili man gyud nato kaya nga sa atong kaugalingon mao gani nga naay bala ang Espiritu Santo aron nga maghatag kanato og gahom aron masunod nato ang kabubuton sa Dios. Nag-ingon nini mga igsoon, sina sada ni nga verse 'di ba na "Ug siya wala magsulti kanila nga dili pinaaging sambingay, apan sa tago gisaysay niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingong mga tinun-an." Sama-samang pagtago mga igsoon sa atong mga prayer, kung mamalandong ta sa atong Ginoo, makikistorya ta sa atong Ginoo, ang mga butang nga tinago nga dili nasabtan sa mga tao nga wala mangita sa Dios sa kinasing-kasing sa pagka-seryoso sa ilang, pagsunod sa Ginoo, igasaysay sa Ginoo sa kanato ang tanan nga, ah, nga kamatuoran aron nga wala tay, dili ta magkulang, dili makulang ang atong pagsabot sa pulong sa Dios sa kamatuoran. Praise God. Nag-ingon dinhi, "Ug sa maong adlaw sa pagkahapon na kaayo, siya miingon kanila, Manabo kita ngadto sa usang daplin." Ug sa namahawa sila sa panon sa katawhan, ilang gidala siya uban kanila sa sakayan diin diha na siyang daan, ug dihay ubang mga sakayan nga mikuyog kaniya. Ug unya miabot ang usa ka makusog nga unos ug ang mga balod gitabon-tabon sa sakayan, nga tungod niana ang sakayan nagkapuno na sa tubig. Apan siya didto sa ulin nagkatulog nga nag-unlan, ug siya gipukaw nila nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka balang magkabana nga mga lumos kita?" Ug siya nagmata ug iyang gibadlong ang hangin, ug niingon siya sa lanaw, "Hilom, hunong," ug ang hangin milunay ug miabot ang dakong kalinaw. Ug siya miingon kanila, "Nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig?" Ug gibu ug giabot ug giabot sila dakong kahadlok ug nasig-ingon ang usa sa usa, "Kinsa man di ay kini siya, nga bisan pa ang hangin ug ang lanaw mopatuo man kaniya." Praise the Lord. Padayon ta sa kapitulo 5 hangtod sa bersikulo 20. Ingon dinhi,
Ug unya nahiabot sila sa pikas nga daplin sa lanaw sa kayutaan sa mga Gerasenhon, ug sa paghikawas niya sa sakayan, gisugat siya sa usa ka tawo nga gikan sa mga lubong. Kini siya may mahugaw nga espiritu, ug nagpuyo sa mga lubong ug wala nay bisan kinsa pa nga makagapos kaniya bisan pa pinaaging tanikala. Kaysa makadaghan na, gipusasan siya sa mga tiil ug siya gita gitalikana gitakli gi gitalikalaan mo dinhi ug siya gitalikalaan apan igo lang niyang puto-putoon ang mga tanikala ug bali-balion ang mga posas ug walay bisan kinsa nga arang makabuntog kaniya. Magabii ug maadlaw, adto siya sa mga lubong ug sa kabukiran, magsinggit kanunay ug magbun-og sa iyang kaugalingong lawas pinaaging mga bato. Oh my goodness. Ug sa pagkaalinggat niya kang Hesus gikan sa layo, siya midalagan ngadto kaniya ug misimba kaniya ug nagsiyagit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, "Unsay imong labot kanako Hesus, Anak sa labing halangdong Dios? Tungod sa Dios mangamuyo ako kanimo, ayaw intawon ako pagsakita." Kay si Hesus nakaingon man ugod kaniya, "Gumula ka sa tawo, ikaw espiritu nga mahugaw." Ug si Hesus nangutana kaniya, "Kinsa may imong ngalan?" Ug siya mitubag nga nag-ingon, "Ang akong ngalan mao si Legion, kay daghan man kami." Ug nangamuyo siya pag-ayo kaniya nga unta dili niya pag-abugon sila sa gawas niadtong yutaa. Ug didto'y usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad diha sa bakilid. Ug kaniya nangamuyo ang mga espiritu nga nanag-ingon, "Paadtoa kami nianang mga baboy ug pasudla kami kanila." Ug iyang gitugutan sila, ug ang mga mahugaw nga espiritu nanggula gikan sa tawo ug misulod sa mga baboy, ug ang panon nga may gidaghanon nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos sila diha sa lanaw. Ug nanalagan ang mga magbalantay sa mga baboy ug ilang gisugilon kini sa siyudad ug sa banika. Ug midugok ang mga tawo aron sa pagtan-aw kung unsa ang nahitabo. Ug nangadto sila kang Hesus ug ilang nakita ang kaniadto giyawaan nga naglingkod didto, ang tawo nga may legion nga nagsinina na ug maayo, nagpamuot, ug sila nangalisang. Ug ang mga nakakita niini nanugilon mahitungod sa gidangatan sa giyawaan ug sa mga baboy. Ug misugod sila sa pangamuyo kang Hesus sa pagpahawa sa ilang kayutaan. Ug sa nagsaka si Hesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nangamuyo kaniya nga unta makakuyog siya kang Hesus, apan siya wala motugot ug miingon kaniya, "Pumauli ka sa imong balay ngadto sa imong kahigalaan ug isugilon mo kanila unsa kadako ang gihimo sa Ginoo alang kanimo, ug giunsa niya ang pagkaluoy kanimo." Ug milakaw siya ug didto sa Decapolis misugod siya sa pagpanugilon unsa kadako sa gihimo ni Hesus alang kaniya, ug nahitingala ang tanan. Praise the Lord. Praise God. Muna mga igsoon, ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, praise God. Moadto ta sa libro sa mga mga Salmo kapitulo 37.
Kay bersikulo 30 hangtod sa 40 basahon nato. Giingon dinhi, ang baba sa matarong magasulti og kaalam, ug ang iyang dila magalok og hustisya. Ang kasugoan sa iyang Dios anaa sa iyang kasing-kasing, sa iyang mga lakang walay mahadalinas. Ang daota nagapaniid og maayo sa matarong ug nagatinguha sa pagpatay kaniya. Praise God. So muna mga igsoon ang mga daotan, o mamnong giingon sa Ginoo ang gihimo sa Ginoo iyang gibutyag kung unsa ang hunahuna sa mga tawong dautan nga nagapaniid, pirmi nga naniid, kay nagtinguha sila sa pagpatay. Praise the Lord. Si Jehovah dili mobiya kaniya sa iyang kamot ni magasilot kaniya kung magahukom na kaniya. Paghulat kang Jehovah ug bantay sa iyang dalan, ug siya magabayaw kanimo sa pagpanunod sa yuta. Sa diha nga pagalaglagon ang mga makasasala, ikaw makakita niana. Praise God. Nakita ko ang dautan nga anaa sa dakong gahom ug nagalambo siya sa iyang kaugalingon sama sa usa ka kahoy nga lunhaw diha sa iyang natugkan nga yuta. So nag-ingon Ginoo, naglambo siya sa iyang kaugalingon. Di wala siya naglambo pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa Dios kundi sa iyang kaugalingon. Apan ang usa miagi ug ania karon siya wala na. Oo, ipangita ko siya, apan siya wala ikaplagi. Timan-i ang tawong hingpit ug tan-awa ang matarong kay adunay malipayong kaulahian sa tawo sa pakigdait. Praise the Lord. Apan sa mga malapason, sila pagalaglagon nga tanan sa tingob. Ang katapusan sa mga dautan, pagalaglagon. Apan ang kaluwasan sa mga matarong anaa kang Jehova, ug siya mao ang ilang malig-ong dalangpanan sa panahon sa kalisdanan. Ug si Jehova nagatabang kanila ug nagaluwas kanila. Siya nagabawi kanila gikan sa mga dautan ug nagaluwas kanila kay siya mindango kaniya. Praise the Lord. So mga igsoon, itong tiyahon ni ang kabutang sa mga Salmo, Kapitulo 37, bersikulo, dinhi nag-ingon, um, okay, bersikulo 32. Dili nato ni kalimtan magtuon, nag-ingon, ang dautan nagapaniid og maayo sa matarong. Grabe ang pagpaniid sa mga dautan aron ug nagatinguha sa pagpatay kaniya. Busa dili ta mga igsoon magsalig sa mga tawo nga mga traidor, kay kana sila magpamaayo-maayo, pero nagpaniid na sila nangita na sila og pamaagi o nangita na sila og pamaagi og panahon aron patyon nila ang atong pagtuo, patyon nila ang atong kalipay diha sa Ginoo, atong pagtuo diha sa Ginoo. Busa magbantay ta mga igsoon, dili ta magsalig sa mga tao nga, um, mga dautan naay mga dautan nga, ah, tinguha. Lahi man mga igsoon ang kanang masayop lang, kay ang mga taong masayop lang munang out of their emotion. Pananglitan lang mga igsoon, angitan nag nasinghagan ka, okey lang na kay tungod sa emotion. Pero kung kanang dautan ka na, nang buhat-buhatan ka, nagdautan nga mga istorya, dili na sayop kana sila nga nagbuhat og mga dautan nga mga tumo-tumo, kana sila nga mga tawo, mga dautan na sila mga tawo kay agod kanila tumo-tumoan aron nga
Patyon nila ang imong maayong kadungganan, patyon nila ang imong pagkatao, kay ang gusto nila nga mahisama kanila nga, magbuhat og daotan, mahisama kanila nga ah, kumba pang mga magkalisod tungod kay ang mga daotan wala na sila'y kalipay. Nag-ingon ang Ginoo nga bisan na sila na naghigda dili na sila pakakatulog hantod nga dili nila mabuhat ang daotan nila nga plano sa ilang isig katawo kay kana ang mga daotan mga masinahon, muna ang mga masinahon ang mga daotan. Kay gusto nila ang ilang isig katawo mahisama nila nga nagbaton sa, ah, nagbaton sa kapobrehon tungod abot na sila pobre. Dili naman sa dili kaniha akong giingon daotan ingon sa Ginoo, mga daotan agon sila naghikahos tungod sa ilang, mga daotan nga mga binuhatan. Pero naay mga tao nga bisan sila dili sapian, pero dili man sila magbuhat og daotan. Agod naay mga pobre nga maayo ang dagan sa ilang hunahuna, maayo ang dagan sa ilang, um dagan sa ilang panginabuhi kay pobre lang sila kay wala sila'y kwarta pero sapian sila sa ilang mga kasing-kasing. Pero kung ining giingon sa Ginoo nga mga tao nga ang ilang kasing-kasing puno sa kahugaw, puno sa puno sa pagkamasinahon, busa nga bisag naa sila'y kwarta dili nila ma-enjoy ang ilang kwarta tungod kay ang ilang hunahuna tuwa sa ilang isig katawo kung unsaon sa pagdaot sa ilang isig katawo. Tungod kay gusto nila nga patyon ang mga tao nga matarong. Busa mga igsoon magbantay ta, nag-ingon ang atong Ginoo. Dinhi sa basahon nato ang, um, mga panultihon or proberbio, kapitulo 10 bersikulo 6 hangtod sa 7 nag-ingon dinhi, "Ang mga panalangin maoy anaa sa ibabaw sa ulo sa matarong, apan ang pagpanlupig nagatabon sa baba sa daotan. Ang handumanan sa matarong maoy bulahan, apan ang ngalan sa daotan madunot." Praise the Lord. Handumanan sa matarong maoy bulahan, ngalan sa daotan madunot. Mao na mga igsoon ang pulong sa Dios, dalaygon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pasalamatan nato siya, mahal nga balaan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo, nagpasalamat kami kanimo sa imong mga pulong, o Dios, sa imong pagpahimagno kanamo, sa imong pag ah, paghatag Ginoo og mga advices Lord aron nga kami magalakat Ginoo nga malipayon diha kanimo ug dili kami Ginoo mabiktima sa mga tawo nga mga daotan. Lord, daghang salamat nga ang imong pulong Ginoo niabot sa among kinabuhi aron kami mahimong manggialamon Ginoo gikan kanimo ang among mga kinabuhi maghatag Ginoo og himaya sa imong ngalan, sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Nga akong padayon Ginoo sa pag-ampo Ginoo ang akong mga kaigsuonan Lord, ang mga higala Ginoo nga dunay kasing-kasing sa pagsunod kanimo nga hingpit Lord. Ikaw ang padayon sa panalangin kanila Ginoo sa ilang mga panimalay kung ano sa man Ginoo may mga kabalatian, ikaw o Diyos ang maghikap sa ilang mga lawas Ginoo, sa ilang mga kalag o Diyos, espiritu nga maging, maabtik Ginoo, healthy Lord God, aron kami Ginoo magpadayon Ginoo sa pag, ah, panginabuhi diha sa imong mga balaang pulong. Ginoo kining tanan among gitugyan kanimo, among mga pagtuo, among kasing-kasing, among hunahuna, among mga buhat Ginoo,
uban sa kalipay diha sa ngalan sa among Ginoong Kristo nga dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Praise the Lord. So mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios dinhi lang sa Connect to God through His Word. Kini inyong igsoon og higala diha sa atong Ginoong Kristo, Sister Luz Rizby, um, nagpabilin sa um, pag pag-bless sa ngalan sa atong Ginoong Kristo ug ang biyaya, panalangin sa atong Ginoong Kristo dagaya sa atong mga kinabuhi aron ang iyang ngalan mahimaya dinhi sa kanato sa atong pagsunod kaniya. Daghang salamat um, sa inyong pagtutok dinhi sa atong ministry sa Connect to God through His Word ug maayong gabii ug maayong hapon, maayong adlaw sa inyong tanan. Hangtod sa sunod nato nga pagbasa sa Biblia. Daghang salamat. Bye-bye.